Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Ozamis ang ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi. Kini na usab si Father Jesse nang makatud kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Martes sulod sa ikapito nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw, Mayo 18, 2021. Mga igsoon ang ebanghelyo nga atong pamalandungan, atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Human makasulti si Jesus niini, mihat siya sa langit ug miingon, Amahan, miabot na ang takna. Pasidunggi ang imong anak, aron ang anak magpasidungog kanimo, kay gihatagan mo siya gahum pagmando sa tanang tao, aron hatagan niya kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. Ug kini mao ang kinabuhing dayon. Nga ang mga tao mo ila kanimo ang bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. Gipasidunggan ko ikaw dinhi sa kalibutan, o gituman ko ang imong gipabuhat kanako. Karon amahan, pasidunggi ako diha sa imong pagpakig-uban kanako. Sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo, sa wala pa buhata ang kalibutan. Gipadala ko ikaw sa mga tao nga imong gikuha sa kalibutan, o gihatag mo kanako. Imo sila, o gitugyan mo sila kanako. Gituman nila ang gisulti mo kanila, ug karon nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako nagikan kanimo. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako ug kini gidawat nila. Nasayod sila nga tinuod nga ako gikan kanimo ug nagtuo sila nga ikaw ang nagpadala kanako. Nagampo ako alang kanila. Wala ako magampo alang sa kalibutan, kundili alang sa mga tawo nga imong gitugyan kanako kay imo man sila. Ang tanan nga akoa imua ug ang tanan nga imo akoa. Og diha kanila gipasidunggan ako. Og karon muanha ako kanimo. Dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan magpabilin sila dinhi. Bala ang amahan, bantayi sila diha sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, dihay sugilanon mahitungod sa usa ka missionary o nga tungod kay missionary man siya, misyonaryo, ikinahanglan niya nga mo biyahe no gikan sa iyang nasod ato sa laing nasod aron musangyaw sa ebanghelyo. Usa ka okasyon ni ana dihang nagsakay siya sa iyang barko aron nga moadto no sa laing dapit, nahilabay siya nining usa ka isla no nga nadungog nga dunay tulo ka ermitanyo nga namuyo niya nag-alagad sa Ginoo sa ilang kaugalingong gidagmay nga paagi dinhi sulod dining isla. Hinungdan nga tungod sa iyang kakuryos no, ang misyonaryo miingon nga mohapit no sa duol nining maong isla aron maduaw ug maistorya makumusta kining mga ermitanyo nga gustong moalagad sa Ginoo. Tuod man pila istorya no, naog siya no, ug miadto sa isla. Gitagbo siya ning tulo ka mga ermitanyo nga sa iya palang unang tan-aw mga inosente yung gayo no nya kana bang maila nga wala in taon sila gyoy laing gikatuna na diha sulod diha sa isla kay isla ra gud in taon. So unang gipangutana sa misyonaryo ngadto sa mga ermitanyo mao nga kung kaila ba sila sa Ginoo. Ang tubag sa mga ermitanyo kaila sila no. Ang Ginoo no sa ka Dios diha sa tulo ka persona. Matuod niini nangutana dayon siya no kung giunsa nila pag-alagad kining Dios nga ilang nailhan sa ginagmay nga paagi. Miingon sila nga magampo kami no, magampo ra gyud mi mura among pamaagi no nga mao alagan niya magampo ra mi sa Ginoo. So tungod kay naghisgot man sila pagampo, ang misyonaryo miingon dayon unsa man inyong pagampo no sa inyong paagi sa pagampo. So ang tulo ka mga ermitanyo mitubag ingon ani ang among pagampo, Father. God, you are three, we are three, have mercy mo nilang pagampo. Tungod kay mao man ang ilang pagampo no, gi-appreciate biya pud sa no sa misyonaryo no nga ang ilang pagampo no, simple kay nga pagampo. Pero miingon siya murag kulang man tungod kay dunay pagampo nga gitudlo ang Ginoong Hesus no nga hinato no ang the Lord's Prayer ang amahan namo. So hinungdan nga iyang gitudloan sila ang tulo ka mga ermitanyo sa pagampo nga gitudlo sa Ginoo nato ang pagampo sa amahan namo. So tubok adlaw iyang gipamemorya niya no ang mga ermitanyo sa tulo ka sa pagampo no sa amahan namo. Nya tungod lagi kay wala in tao'y pagkakuan gyud no kana bang wala maanad ba no sa
klase sa education nga naata kanang memorization. So dugay kay silang ka-memorize hangtod nga nagabi. So pero sa walay hunong, wala pud mohunong ang misyonaryo pagtudlo nila. Pagkaugma tungod kay nakita naman niya nga murag ka-memorize na silang tulo, mi padayon siya sa iyang panaw, no. Samtang dito siya, to pila istorya no to, no. Samtang dito na siya sa iyang barko aboard the ship niya. Biyahe na. Tingala sila, no, uban sa iyang crew nganong dunay gasinggit dito sa ubos, no. Samtang nabiyahe ang barko. Idungaw sila. Yung pagdungaw nila, ilang pagkadako kasi ilang kahingang hadihang nakita nila nga ang tulo ka mga ermitanyo nagdagan, no, nagsunod sa barko og nisangpit nangita sa misyonaryo. Din usa ilang giingon, ingon sila, "Dear priest, no, we have forgotten about the prayer that you told us, no. Nalimot ni. Usa ka word ra man to among nalimtan, kung nalimot naman hunon mi tanan." Apan ang misyonaryo nga nakasabot pag-ayo og daw naklaro na niya ang tinuod nga kahulugan sa pagtuo ug pag-ila sa Ginoo, miingon o mitubag ngadto sa mga ermitanyo. Ayaw na, never mind. It does not matter if you have forgotten the prayer that I taught you. What matters most is that you know exactly how to pray and you know God even in that simple prayers of yours, no. Yan inyong pag-ampo, no. So balik mo ngadto sa isla. O pag-ampo, gamit ang pag-ampo nga naanda ninyong gamiton. Ngano ako gisulti ninyo mga igsuon? Tungod kay sa ebanghelyo mga igsuon, dunay nindot kaayo nga gihimo ang Ginoo alang sa mga tinun-an. Now remember, take note of this. Basta maghisgot ka nitag tinun-an, yeah, of course, nagpasabot na, no, sa napulog duha ka mga tinun-an sa Ginoo, no, ang mga apostoles. But then ayaw kalimot, no, that the term disciples or tinun-an nagpunting pod nato nga mga naningkamot nga mosunod sa Ginoo. So when we speak about disciples, we are included in this, no. Apil ta niini. So sa gibuhat niya sa alang sa iyang mga tinun-an, nagampo siya. Asa siya nagampo? Ngadto sa amahan. Ug unsa iyang pagampo, duha ka butang ang giampo niya. Una, that the Lord will teach and guide His disciples. Mutudlo og mugiya sa iyang mga tinun-an. Ngano man, si Jesus manggod, no, atong nalabantong mga kadita kalimot, no, miaging Domingo, Ascension Sunday, mo to sabot, saka siya sa langit. Pero dili niya gusto nga bation sa mga tinun-an nga gibiyaan niya sila. So unsa iyang gipangayo sa Ginoo that God will teach and guide them. Og eventually, no, kay sa Ascension Sunday man atong Domingo, karong sunod Domingo, Pentecost Sunday man. And that is how God will teach and guide His disciples. Pinaagi sa Espiritu Santo nga kanunay nagiya og nagtudlo nato. Sunod, no, nga pag-ampo nga gihimo sa Ginoo alang sa iyang mga tinun-an, kini nagampo siya og iyang gipangayo sa amahan nga ang iyang mga tinun-an makabaton sa kinabuhing dayon. Kung ato lang bitong tan-awon pagay og sabton deep within our hearts the prayer that Jesus made for us, makatandog kayo, no? Walay laing gitumong o gituyo ang Ginoong Hesus alang nato nga mga nagsunod kaniya nga makabaton ta sa kinabuhing dayon. O eventually kay kinabuhing dayon man nya tuwa man siya gauna ngadto, ikauban nato siya dito sa paraiso ug puloy-an nga giandam sa Ginoo nato. Pangutana garo, no, usabay kahulugan ining giingon og eternal life kinabuhing dayon. And there is a surprise definition in the gospel today. Matod pa ni Jesus, eternal life is this, that they will know you, the only true God, and Him whom you have sent, Jesus Christ. Nga makaila sila kanimo ang bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. Mao nay kinabuhing dayon alang sa Ginoo mga igsoon. Ang kalibutan dunay lahi nga definition mahitungod sa kinabuhing dayon. Alang sa kalibutan, ang kinabuhing dayon equals kinabuhing walay katapusan. Mabitan no nga ang natad sa siyensya ug medisina kanunay gyud nga nangita og paagi aron nga mulungtad ug mutaas ang kinabuhi sa tao. Mabitan nga naanay mga daghan kayong mga kuanron, mga genetic kanang mga modifications, no, aron lang ang mga nangunot nanigulang na mainat in taon unya mabatan-on ang panagway, no. Mo na tungod kay mo man ang definition sa kalibutan lagi, no, sa kinabuhing dayon, katapusan, walay katapusang kinabuhi. Ug gani sa mga birthdays ang atong iampo kanunay man nga unta taghaan pa sa Ginoo og taas nga kinabuhi.
Wala gyud ta nagampo og kinabuhing dayon. Di man na mao no. Pag ampo ginato diha taas ang kinabuhi. Muna nga ang atong mga handa kada kasagaran sa birthday, bihon, pansit kay simbolo kuno na sa long life no. Taas ang kinabuhi. Pero malingaw ko usahay no kay ako ang mahuna-hunaan mo dayon kay taas lagi nga kinabuhi pero dali pud mabugto kay dali man na mabugto ng kanang pansit o bihon. Bitaw anyway, so much on that. But kamo ni ang kahulugan sa kinabuhing dayon alang sa kalibutan. Kinabuhing walay katapusan. Pero lahi ang definition sa Ginoo. Dili garantiya nga taas kag kinabuhi nya nakabato na kag kinabuhing dayon ana. Dili mao. Mag-unsa man ang imong taas nga kinabuhi pero dili ka malipayon nya. Dili pod makahuluganon ang imong pagpuyo. Ang balaang kasulatan mga igsuon nagsulti nato nga ang kinabuhi kang kinabuhing dayon dili masukod sa gitas-on sa kinabuhi kundi sa kalidad sa kinabuhi. It's not how long but how good, no? It's not the quantity of life but the quality of it. No? Dili ang gitas-on kundi ang kalidad sa kinabuhi. Mao bitaw ni nga sa ebanghelyo klaro gid kay ang giingon. Balikon nako. Kini ang kinabuhing dayon nga sila makaila kanimo ang bugtong matuod nga Dios og sa imong gipadala si Hesukristo. Sa ato pa, ang kinabuhing dayon mga igsuon, maunang usa ka kinabuhi nga nahilambigit ug nakaila pag-ayo sa Dios. Maunay nindot nga kinabuhi mga igsuon. Ang pangutana karon, kon ang kinabuhi nga dayon kanang nahilambigit ug nakaila pag-ayo sa Ginoo, na kadto ra ng mga nagtuon sa theology kay nakaila man sa Ginoo ug kanang nahilambigit pag-ayo sa Ginoo, alang lang na atong mga sigig ampo kada adlaw. Pero dili mga igsoon, dili na mao. Sama sa akong giingon sa istorya ganiha, it's not how much you know about God. It's how good you know God. Dili kung unsa ka kabaga sa mga libro parehas sa daghan ini. Daghan sa akong likod no, wala bi ko sahay pero naana mo sama ni mo ko laing background no. Lain po akong i-background mga bulak no. So kani gid no niya. So balikon ako. Ang kabalaan sa kinabuhi, mao nang kinabuhi o kanang kinabuhi or ang kinabuhing dayon, mao nang kinabuhi nga nahilambigit og nakaila pag-ayo sa Ginoo. Ug dili magdepende ang imong pag-ila og paghilambigit sa Ginoo sa imong educational attainment. Dili ni kay ay sila ra pader kay kamo ra pader kay nagtuon mo og theology nakailagin mo sa Ginoo or kamo lang pader sila kamo mga madre mga obispo mga pari mga deacon kay kamo naman sigig ampo. No, it's not adlaw-adlaw sa itong kinabuhi mga igsuon gitagaan ta sa Ginoo og avenues mga higayon mga panahon nga makigisulti siya nato aron maila og mahilambigit niya sa atong mga kasinatian mga igsuon atong pangitaon ang Ginoo diha. Mao ni importante kaayo, doon ako itulo ka mga suggestions unsaon nga atong mapalambo kining atong pag-ila o pagpakiglambigit sa Ginoo. Unang-una gyud mga igsuon, akong suggestion nga dili gyud ta mohunong sa pagampo. Yes, ang kalibutan karon daw natayog pag-ayo sa COVID, pero dili ra ang kalibutan ang natayog kun dili hasta ang kinabuhi sa pagampo. Karon lisod kayo mag-ampo no tungod kay di man ka pwedeng mag-ampo uban sa grupo. So ang dili man pwede mo tapo karon mag-ampo no. Doon na 50% no nga mumisa pero lisod kayo 50% ra man gamera. So karon mao ni atong pagadak-an diha sa imong personal nga pag-ampo sa Ginoo. Pakigsulti gyud niya. Kay ni anang paagiha sama atong tulo ka mga ermitanyo sa akong istorya, uy maila nimong Ginoo. Kay makigsulti man siya nga nimo. Ang problema lang po basig ikaw ra po sige sulti sa imong pag-ampo no, sige ikaw ra sige yaw-yaw ba no. Pag-ampo po niya, pangayo po nga mosulti niya, madunggan nimo ang Ginoo no. Pray not only kanang magyaw-yaw ka pero kanang muhilom pug ka ba niya maminaw sa isulti sa Ginoo nimo. Ikaduha, gawas sa pag-ampo, importante kaayo nga atong pas-ano ng mga hagit nga gipadala sa Ginoo nga ninato. Atong mga crosses ba? Sa mga crosses karon ang cross tingali nga pinakabugat nga atong pas-anon pag-ayo. Ang kalisod nga gidala ni ining pandemya. Ang kalisod.
Pero atong pasano ni sa hinay-hinay mga igsoon. Remember that whatever crosses we will bring with us no sa atong panaw sa kinabuhi. Ang Ginoo sa gibuhat niya karon nagampo siya alang ni adtong mga tinun-an niya nga nag-struggle sa pagtuo. So kung nag-struggle ka karon kalipay, uy, ngano man, ang Ginoo mismo ang nag-ampo alang nimo. Ug ang Ginoo guna na ingon diya siya no nga ang Dios muhatag bisan unsay inyong pangayuhon sa akong ngalan. Nya siya na gud mismo ang nangayo alang sa iyang mga tinun-an. Siya ro di siya dunggon sa aman. Atong padayunon gyapon pasano na to ang mga cross kay kining tanan dunay katapusan. Sama nga ang pagpasakit ug kamatayon sa Ginoo sa cross dili maoy katapusan kay ang pagkabanhaw miabot man niya ang pagsangka sa langit atong miaging Domingo mitungha. Mao pud na ang mga crosses mga igsoon. Nga atong mga crosses mao ra nay magdala nato sa atong kahimayaan. Mao nay magdala nato duol sa Ginoo. Ug mao man to ang kinabuhing dayon, kinabuhi nga nahilambigit ug nakaila pag-ayo sa Ginoo. Ikatulo ug katapusan, padayon nga matinud-anon sa Ginoo. Taliwala sa daghan nga mga mahitabo sa kalibutan. Padayon nga matinud-anon sa Ginoo. Yes, murag lisod kaayo nga mahimong faithful karon sa Ginoo tungod sa kalisod ng atong giatubang, pero again balikon nako, mao ni ang hagit. Remain faithful to the Lord. Kay matinud-anon siya kanunay. Og sa imong pagpabilin nga matinud-anon sa Ginoo taliwala sa daghan nga makalisod sa atong kinabuhi. Duol kay ka sa Ginoo. Og kay duol ka sa Ginoo, automatic duol ka sa kinabuhing dayon. Kadumdum gyud ko sa dihang kas-ano nga nagbiyahe ko no gikan sa ko misa tingali sa murag sa sentro tingali to no. Yeah. Drive ko sa sakyanan na din. Kadungog ko sa balita no mahitungod sa kining usa ka citizen no sa Tanggob City no nga nakakita og kwarta ba nya mga 9,000 tingali to no. Nga gibalita sa DXDD no. Nya giuli niya sa tag-iya, nya gidayeg sa pag-ayo sa mayor sa Tanggob no si Mayor Jenny Tan o sa iyang bana po no ang atong governor si Governor Philip Tan no tungod kay taliwala sa pandemic karon, taliwala sa kalisod. Wa gyud niya ang kuna ang butang nga dili iya. Kanay na ba no? Bisan sa kalisod, mapabilintang magbuhat sa maayo ug matinud-anon sa Ginoo. Mga igsoon, hinaot pa unta no, hinaot pa unta. Nga masabtan nato ang tinuod nga kahulugan sa kinabuhing dayon. Ang kinabuhing dayon nagpasabot og kinabuhi nga nakaila ug nahilambigit pag-ayo sa Ginoo. Tulo ka butang paagi asaon nga makaila ug mahilambigit sa Ginoo. Magampo padayon sa pagpas-an sa atong mga palas-unon ug magpabilin nga matinud-anon sa Ginoo. Mga igsoon, hindi na lang kukutob sa dili pa nako tapuson kining pamalandong tungkuti ko sa pagtimbaya ko sa kamayong buntag ug bag-ong semana na pod ninyo no. Sa tanan nga mga nagtan-aw karon sa atong telebisyon ug naminaw sa atong mga radyo sa atong pamalandong no, DXD sa DXD. Bayong adlaw may buntag niyang tanan. Sa mga nag-follow sa atong Facebook page ug nag-subscribe sa atong YouTube channel, good morning ninyo tanan. O God bless. Salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta sa mga nagsuporta nato diha no sa pangdalaga no, labi na nila ni Ma'am Lizel o Kuya Julius Bungabong ba silang anak si Isa diha sa Kapilya sa Mintereng sakop sa parokya ni sa Santa Teresita sa Banyadero, nila ni Ma'am Emma Filipino, Kapitan Renyel Asok ug sa iyang mga kauban diha no. Good morning niyo tanan diha no. Salamat kayo sa inyong kanunay nga pagsuporta no sa atong programa. O sa tanan nga maabot sa atong Sibya nakaila mo nako pero ako dili na ko kaila sa inyong mga ngalan pero naminaw mo karong adlaw hinumdumi inig magkita ta kaila ko sa imong naong ingon ka nako nga naminaw ka pero di ko kaila man nimo so di ka nako mag-greet pero i-greet mo nako tanan sa ngalan sa katilingban sa DXDD uban namo ni Archbishop Martin no. Good morning niyo diha tanan no. Salamat sa inyong kanunay nga pagsunod. Akong special greeting sa mga naa sa ilang paminimalay karon nya naminaw si Ma'am Chris o Sir Alan Lubitania, si Ma'am Ben ug Sir Dado kanuniyo, si Tatay Ben ug Nanay Rafael Estose, si Pare Daryl ug Regsan Estose sa ilang pamilya no, si Nanay Helenovo sa ilang pamilya, si Dr. Lady ug Kuya Aldrin Perez uban sa ilang pamilya, si Pare Dudong Tumataw sa ilang pamilya pod no, sa ilang mga silingan ang pamilya ni Pare Ramel, pamilya Mides de Los Santos Tak-an diha sa Kabatuan no. Sa pamilya ni Sir Ayan ug Ma'am Jean Veloso ban silang anak nga si RJ. Sa pamilya ni Pare Oscar Arivalo diha sa Kalabayan. Sa pamilya ni Richard ug Faith Bation diha sa Pulot no.
uban sa atong mga tigpaminaw po diha no, ang mga batan-on sa pulot no, naman diha atong presidente sa mga batan-on si Arvin. Ug sa among layout artist nga kanunay po din naminaw no, si Jameson Villa no. Good morning mo diha uban sa imong pamilya. Regards ko sa imong pamilya diha no. Sa pamilya ni Nanay Grace Pang-an diha sa Aristan Village uban sa iyang mga anak. Good morning niyo tanan. Ug kamong tanan, balikon ako nga nakadungog ug naabtan ini atong Sibya no. Bisan asa nga lapit sa probinsya diha sa Lanao del Norte, sa Lanao del Sur, Misamis Occidental, diri sa Zamboanga del Norte, taman sa maabot no, kay maabot pud tao gamay sa Zamboanga Sibugay no, sa Ipil no. Good morning niyo tanan ug salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta. Igsuon, ayang kalimot nga ang maayong balita nga mao ang pulong sa Dios ang gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga naningkamot nga magpuyo sa pulong sa Dios. Sama siya sa kakahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang mga dahon dili gayud abton og kalaya ug timpo sa timbunga mamunga siya mayong mga bunga. Igsuon ug panausab uban sa pangamas atong mahal nga inahan sa Santa Maria nga gitawag sa mga misamisnon ug ang birhen sa kuta ang Dios magpanalangin kanimo kanunay sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.